Guys, mao ni ag part 2 sa katunggi kami ng ganlot. Palihog og tan-aw guys. O ganahan pud mo i-subscribe pud mi. Unja pinduta pud ninyo ang notification bell kay arong updated mo sa among tanang videos. Da, salamat. Grabe dagko naga. Hala, lami ka jug manok ni sa Pangari na mag guys, arang palingag maja karon ani dudag ko na, pwede na malitson. Pwede na aga, pwede na. Gas ni agi, ano din nigag maja karon dudag ko na si Jam. Hi guys. Di man bakit nagto na. Oh, di ba? Nag-breeding sila kay para pa unsa man niga para pa itlogon eh. Itlogan. Ah, pa itlogon na si Jam. Mo na ang igagaw di ah. Para kagwapo ka ajo. Na regards ning Terryverse. The bird. Na regards ng Terry. Kalaga mas tira. Oh, daga pastiri na. Ina hi Ter. Ano ka gatawa ni Nandi. Muli ko daw ilang isa ka kuan manukan. Mo ni lang farm dari guys. Kanana ha. Tari mo ri ko silang farm makakita mo. Kay pohon order tag itlog ari na diri. Ingna lamang ko ninjong mangorder mo itlog kay ila man ning paitlogon. Di mo ni guys. Mga manok, bawang mo ko kakuan daling haning klasihan is mga manok na. Guys, ala na daghanan nila na yung mga pasungan, napiway mga pasong, lakig baji buti ni hani ba? O di mura mga puro baji. O di na tanan pang itlog mo ni. Pangkuan lagi pang itlogay no. Pang itlogay ra day ni sila guys. Oo na mangitlog ni ing na ko ni jug mo palit mo kay aron ma-repair mo na dari sa mga igagaw og tagpilag lang 3. Kamro makahanjo ta dani kay ilahara man ning dako ka jug ilang area dari. Nagsaop man dani hang lulo mo ning danhipod. Danhin na namo jug ang mga juan. Nagka-mother jang basak to dadto. Kanos manok. Pati bungag dahon. Katong na Malbiri din is sagaw. Gaw guys. Gaw ano? Ayaw gaw. Malbiri din is sagaw. katon Mulberry. dahon. Uto ang Madrid di agwa. May mandri di agwa. Kanang mga dahon mo tabako ba? Kanang murag tabako ang dahon. Agka na si Jamo ni mulberry. Mo ni guys, timan in so mulberry. Manawa ka gaw? Lagi kanang Grabe, uy, aron naghana jud nila buyag. Pila ni kabuok sila gaw? 50 kabuok? Unsay nga ning klasihas manok? Dominant. Ay dominant. Layer type. Ha? Layer. Layer type pang itlogay ra jud siya. Mo din na say kuan guys kanang dominant nga klase. Pang itlogay ra jud siya. Brown eggs. Brown eggs pa jud. Dili tong puti. Dili white eggs, brown eggs, poppy pink eggs. Hala, taghana nila guys. Pwede mo. Hala, lami ang manadana mo ko. Sigaw. Masud ako kami palabok ko nila dali sira. Kay mangikyas. Hala, rong daghana lang. Hala, ginuko rong daghana nila kaso. Daghana kaaso uy. Nagino ko din ilahon gaw. Hala, lami ada rong dakot. Pugtuan natin. Grabe uy. Ha? Tag-isa na to. Mahimo man siguro pang sangkal kadugagan daw. Mahimo. Makal na sila sa mga buwang na sila. 3 years. Wala, grabe. Uy, arang namin araw. Rawal. Nagdugok na sila. Nagdugok na yun. Ting tayo. Eating time. Kumbat ni mga alaga. Mga na mo. Pero mga kuan mo. Maka-provide na mo. Itlog. Asa dapit. Katong mag-off. Katong hang. Insa gawon sa may mga kuan na ni gaw arong. Dali ni pangitlong ni mga manukan ni. Abot nila og 5 months, mag-start na sila itlog. Nga na rin isang kuan. Tahop ra pud ko ang natural na page ba? Sa kuhon og kuan na pwede na ni sa buhian din ni. Ni sa gawas. Buhian na. Mo nagitam na og katong na Eh, masulod. Mm. Meron na mga dahon na ni, ako po nang sample. Ang lami atan awon, ang lami man day magmanukan no, basta laman na ika-finance ba. No. Problema man gud ang finance, no. Finance sa pagkaon. Ang pilmero gud kay pero masugod na po pangitlog, na kay income na. Maud sud. Kay mangitlog na ni sila pohon. Pila 50 ka buok. Ana sa kada adlaw mag 50 kada adlaw. Expected na niya mga 4 ka 3 kada adlaw. Mao na. Kapila man nila mangitlog sa isa ka adlaw. Isa. Wala 50 sila ka buok. Katong uban daw pa sa pinta rito. Ato pa 70 ka buok no. Aron daghan. 120 ka buok ang itlog kada adlaw. Grabe, uy. Na mga una, mura man sila gabudol fights. Akong pati, kaya nagbudol fights. Nagbudol fights sila. Pohon itlog kay kapag nagkalaga agaw. Oo, puhon-puhon. Ing nalaman ko puhon o kuan. Okay, ani man po kumupalit. Ato ning pagkasikat ng tindahan ng daan. Oo, ato sa tindahan daan. Kaya nimo
Wah, kumpra ni mo to na dihan. Makakuan ko manarbaho ta dito. Sakto dyan ang imuhagaw kay umanarbaho ta. Kapoy. Natay amo. Char, grabe oy. Na ako darin lag to kay gikulong naman ko na ilag apel di ah. Dana ilang kuan. Mugawas na ko oy. Pagaan sa mo diha. Bye. Pag dali mo dagko kay aron maka tilaw na ta yung mga itlog. Gihapon ni Siza. Katong sa tinga. Mulberry. Mulberry mo to si Jay tuktukon sa mga manok. Agka ni Siza mura og tabako. Ning upaw kay akong Tuktok nagsugod? gibuhian ba? Akong suway Ay, pagala. ano sila? Ilang ikaon. Mo ba? Kani Siza? Pako ka. Insara na nga danigaw? Mo na Madrid de Agua. Madrid de Agua mo na si Madrid de Agua. Tuktukonon na itong mga manuka. Madrid de Agua. Dari pila ni kabuk gaw kan nas kulungan nga kani. Si Tintabok. Pare sunod mapareha na po na sa dadto at tubuhian didto. Kawato ng sidling. Nanguha na pag ang sidling niya. Ika tag 5 ng buok. Tag 5 buok. Wala pili. 5. Kana pilian ng dudag ko kay arong itanom. Tara nga gibot. Pero deta latusundan niyo. Para ba si Yuyo? Tagdi kay mga ko dari yung titing, pero dita bunawan dari yung Yuyo. Napa jay dragon fruit sa sud. Kuy gaw po. Basa ko dani, ha? Si Bisul ba mapadakas mga Guys, kakak ko dari buto. Tagay ko butong niyo. Ayo. Wala ko butong. Nagkasak butong kay panguhaw nang mga kauban luoy pud. Isus gino ko marusit tubangan. Wait, pa dali. Siyang! Umpat na siyang! Nabi tayo napili dyan. Asa man dapat tani ang butong? Lupa na karang may napili dyan. Ay, sulong tani! Sabon! Pre! Garang butong guys! Boom! Batay sa... Kami ako lagi ni! Okay, lagi nito! Okay. Uwe. Ano guys? Wala. Unggoy na rin itong paan! Pero lamig na si Babaw! Ito sa kay... Turun na sa puhod! Talaga, ulit man ang ikutong! Tulo, I love you! Sana all. I love you! Luhon kaya. Dito mga po dani. Wala man tayo butang guys. Woo! Irahi kay ulit man lagi butang. Grabe guys. Namiya man dito to si Bawaw. Woo! Yes, success! Sundang. Hala, sundang. Diyan na guys, ito kuha. Woo! Inom na taron. Diba, Trex? Uy, ingan man sila. Umsa ko nuy. Sound sa tang o. Be? Ingan na. Makunupod. Para magsundang ay magtib-tib mi. Nay, pangato sa sundang ni ko, Nay. Yuyo. Pag masamig sundang, kaya rin makainom mi dari. Ito. Antik. Grabe ka. Sa man ka pang mananapay. Hani man eh. Grabe ka so. Pangpari ba? Pangpari. Ajaw ka dyan mo kumpiyansa din eh. Sa to, Pang mananapay ra man eh. ipapangasawa sexy ni Nando. Ganyan eh. Day. Pada igu tahap. Unahan gisabong bang sexy na to si Namiya. anak ni Jeneda si Onyot. Pangalan ni Jeneda ako ni Dodong. Tara guys, ano namiya kunod. Oh, mo ba? Obi, ay pagkuan-kuan ng kamot. Pada ka mapagkanahan. Punta ka ng sibog. Miyok man pag gisabong. Inyos sexy ko tigwan. Ila din ide. Pangbata mo yun. Grabe. Desa ako naman Harap kami sa kadyo. Harap kami sa ligaw.
Tamis pa siyang pagmamahal. Pero nanay, Tamis, panis yung gugmang na nga. Tabang. Ang matamis mo sa kitab ang yan. kani. Unsa kay wa na may laing butang magtanga-tanga laman ta tinga mo ko. Kuha rin yung lunin. Iyan yung nilaluka. Saan man text Parang marutak. Agdag pud kadi. Share laman ta ni. Ya. Unsa ingag? Di ko makatog di abot tulo ka to. Ay. Ya. Maka kuno katulo na di ka to. Sige siyang, inom na siyang. Karong naman lagi. Naman lagi. Oh, nagenda. Kumbati mga saop gay. La, gipanguhaw in tao naraluod jagi kan tao ni sils. Gikan tao basa ki panguhaw. Kuan. Tapos Mother Earth. Awak ko kay hungkon. May butang na. Aga siya ka nang siya. Kay hambutan. Guys, mo ni kutsara diri. Kutsara sa butong. Kurit-dirit ka ng kuan. Nga na paggamag kutsara. Kapag may. Sabay mo kutsara te. Sabi din siya. Kita. Kita ng kuret. Mo ni kutsara sa butong. Bibi ka kuhan nga. Ano? Nakinoon kayo? Arang. Adi ko di kami minjo ka. Minjo mo na daw. Ay sus, huwag masigaw. Kama ko bebe. Kawas pag. Nawa ang paggaw. Pagkakita pag Kani pangutapat. Hagpasan ka na na. Una pero katila akong kalito na wa pa Uy. Lami. Gawas. Laki. Lungsod kalay ko pat. Anong kabuok ya? Ay pito. Ano ba yung anak niya? Abang. Ito lang. Lamiag tubig lagi ang kamisa. Iyo. Bukod na to. Ano yung gusto na yung ito? Asa mo kumpiyansa ra ni kay darang haita. Sana guys, nangabuak na. Gagmay ra ni sila. Parang lami ang kaso unod. Si. Grabe na na pala bo. Sabi mo pa rin. Wak-wak lupan. Nana mo din makure kusog lupan. Nabaan ka. Nana guys, Nawas bido asa. Kuan kun ganyan lupan. sinaka makaon na. Tamis lagi. Kumangkan sa iyang bana. Do di hang kutsara. Masyang mga Binan. Araw Kalu, nagkibkib na. Paluod ah. Ni abot Asa man ang mo kutsara te? kuko. Tagahang kuan. Mura ra. de kay Ang kutsara guys ya. ag intro magboba siya. De tinakanang mga musimho tugon Ang lipagang nanay kay nakalaag man diri sa lugar. Ha? Birahi. Birahi taxi. De mo lagi ng Kumbati siyang. galera waray mi. Tingan na ning iro ayo. Si It ug si Ud. Si It ug si Naud. Si It. Aw si Si Itan man si Udan. Aw si It. Aw kanis od ni. Si It. Aw It. Hi It. Kurado to ka o. It. Mo It naka It. Ngano man ka na paluja-luja man kaod. Gool gyutan. Ngano mag nag-uday sa gihuktan na stress ni si Jack kay gihuktan man. Ngini to kada Kami kuan. Jagaw mo tahangi nimo salamat. Salamat ta. Hara ka regards ni Terry. Kun. Dara lagi agianan magtuman mo ginzo. Dara lagi agianan dari kay bawo mo. pila rog nito. Sige na, sige na. Mangulay na may guys kay mga alibugjaw ni pagatasan na butin ni mga hinarag. Dara guys, bye sang lulo. Di ani mi danis unas gagmay pa mi basta. Yeah. Pwede Ka mo ni agbuak ni aw mo ni bay ni uyong na uyang nas nanay mo ni ilang bay. Na guys, nagabuk na si Jack kay wa may mag ay kitiw. Di uy. Lalo ila mo na bantay na sud. Ani magani ang magud sila siya ya. Na magwang ni ama. Magwak niya. Ay nila uyong arang taong ko. Arang nang gabuka kay wa nay nagpudso. Kaning singan daning kuan na humot si ja. Sila. Pulihan na ani down ra. Sa una danig grabe, daghanahan na danig santol. Karon kay avocado ag mabulo na lamay nabilin. Ang mabulo na lamay nabilin. Mangga. Yan man bilang hujan dari. Na guys.
Bawag na baka pa na unod. Na baka na unod ng bulang hudsa. Na mo ni ag lugar ni Mother Earth. Kabuk na ag bais ni away nila suyong. Kuha na may nagpudyo. Naisikyo sud. Ang iro. Naisikyo lagi na. Tanata. Kinsa man to? Guys, padong nami manguli kay pang kujabid naman ni sila. Kaya arang kunong inita. Manguli nami. Ano to? Salamat guys sa inyong pagtanaw sa mga video. Mahinaot ko guys nga inzumi i-subscribe o pinduta ang notification bell para ma-update mo sa kanang mga bagong video na mo.